Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Niata sa ikaupat nga Domingo sa Adbyento o ikasiyam nga Misa di Gallio. Kinsa may perfect attendance hangtod karon, ta sa kamot. Pwede na mo mga matay. Di na gyud mo maimpirno. Amot lang ha, basig na ipipila. Congratulations. Padayon tang makigsuod sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. O gatong iampo ang kaluwasan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan nga mapanalipdan kita sa gahom sa atong mga kaaway. Labi na gyud ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang sa ato dinhing mga panginahanglan pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots. Hatagan unta sila sa Ginoo sa panalipod o kaluwasan, lawas o kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, hinumduman nato o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing o pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus, dad-a kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya, giingnan niya si Natan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Cedro, apan ana ata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Og miingon si Natan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay maguban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabiuna, gisultian si Natan sa Ginoo, ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Busa karon, sultihi ang akong sulugoon nga si David, kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan, gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan, ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, o gibuntog ko ang tanan mong kaaway, o himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa mga bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, o papuyon ko sila didto, aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto, sukad sa panahon nga nagtudlo akong mga maghuhukom, alang sa akong katawhan, og dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dogang paniana, ako nag-ingon, nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat, og inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, og himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, og ligunon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, og siya maakong anak. Kun makasala siya, kastigoon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan, ngadto sa iyang anak. Og palongtaron ko ang imong banay o gingharian, hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awitan sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamakanunayon. Kay nag-ingon ka ang akong kaluoy, nagabarog sa kahangturan.
Sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinud-anon. Awiton ko kanunay, ang kaayo sa Ginoo. Naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligonon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Awiton ko kanunay, ang kaayo sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan, uban kanimo nagabarog nga malig-on. Awiton ko kanunay, ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Daygon nato ang Dios, kay makahimo siya sa paglig-on kaninyo, sumala sa maayong balita nga akong giwali, nga mao ang mensahe mahitungod kang Hesukristo, ug sumala sa gipadayag nga tinaguang kamatuoran nga gitipigan sulod sa dugayng panahon. Apan karon gipadayag na ang maong kamatuoran pinaagi sa mga sinulat sa mga propeta ug gibutyag kini ngadto sa tanang kanasuran tungod sa mando sa walay katapusang Dios aron ang tanan motuo ug motuman. Himayaon ta ang bugtong maalam nga Dios pinaagi kang Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawon ikaw, O Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias og nanagna. Daygo nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni adtong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan og mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham og nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway og mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan og matarong sa atubangan niya sa tibuok natong kinabuhi. Og ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan, nga maluwas sila pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya ang atong Dios maluluyon og malumo. Siya maoy mopadanag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan og mobanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon, pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa, atong Ebanghelyo, naghisgot og kaluwasan natong tanan batok sa atong kaaway. Nya kining maong kaaway buntogon sa atong manluluwas nga gipakatao sa mahal nga Birhen Maria, og ang nag-una niya mao si Juan nga magbubunyag. 2,000 years ago nataw kining maong manluluwas og mibuntog sa atong kaaway nga magdala kanato ngadto sa landong sa kamatayon. Kumusta naman ron? Naa pa mo'y kaaway o wa na? Lingi ay mong tupad. Naa pa kay kaaway? Naawa. Wa nagay klaro. Kining atong kaaway nga gihisgutan, usa ni kakaaway nga wa say kamatayon. Sige ra gid tag-away ani hangtod sa katapusan sad sa kalibutan. Mao na ang ato sang kaluwasan, ang naghatag sa kaluwasan, wa say kamatayon. Sige ra gid ni siya luwas nato
hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kinsa dinhi ang nahibaw nga duna gid tay kaaway matag adlaw. Taas ang kamot. Naiuban nagpanagana. So kanang wa mo isas kamot napildi na nas kaaway. Ang ato gyung kaaway nga muda nato ngadto kangit-ngit sa kamatayon mao ang sala. Ang sala. Kinsa ninyo dinhi ang kanunay naglagot o nagdumot sa sala. Taas ang kamot. Tanawa. Diba, pulos mo na pildis kaaway. Amiguhon gay na nimo, higugmaon gay na nimong sala, pildi na ka. Dumtan gid nang sala, kay kaaway na nato. Kinsa may higugmaon? Kisa? Pataka lang mo. Ang Ginoo lagi, pero duha man nakabuk, Ginoo og isig katao. Kinsa man ang isig katao? Ang makasasala. So dumti ang sala, higugmaa ang makasasala or nakasala. Anang imong tupad? Makasasala man na, apil na ning nagwali. Higugmaa. Pero ang sala, dumti. Kay kining imong tupad, hasta ning nagwali, kuyog ni nato sa panaw sa kaluwasan. Mao nang gitawag taog the Pilgrim Church. Kitang mga buhi pa ba? O gitawag sa level sa simbahan, matod pa sa atong katekesis, kita ang gitawag og the Militant Church, ang nagpanaw nga simbahan. Ang katong tuas purgatorio, the Suffering Church. Ang katong tuas langit, unsay tawag? Arang-arang kay dahil nakatubag duha ka buok. The Triumphant Church, ang simbahan nga nagmadaugo na santos na asay nagantos pa, ni asay nagpanaw pa. Nya kining nagpanaw matud pa sa atong kaning simbahan karon nga gipasibugatan aning tuiga, synodality ang iyang nature. Unsa man ang synodal church or synodality? Nagkuyog sa pagpanaw ang tanang membro, maayo ug daotan. Kay matod pa ni Kristo ang gingharian sa Dios dinis kalibutan, murag uma nga nagdungan pagtubo ang sagbot ug ang trigo. Mura sa kunutag baling nga naa nagtipon ug kakuha ang maayo ug daotang isda. Tipon tatanan. Muna, kuyog itang tanan. Muna, mga sugo sad ni Hesus, pag-anhi niya sa kalibutan, sukwahi kayos na andan ni atong panahona. Kaya mga piniling katawhan sa Dios, katong mga Israelita, hangtod gani karon, mga Hudiyo, kusog kay silang mo reject. Kanang mga prostitutes, kanang mga tax collectors, kanang mga public sinners, apil na ng mga masakiton, sama ng gisangla. Di na nila pasudlon dinhi sa kanang ilang worship sa sinagoga, sa templo, di na kasud. Adto ra ginaslayo. Nya kinsa sadtong mga leaders or mga membro nga makasod sa worship, nya muhikap aning prostitute, muhikap aning sanlahon, labi na gyud makig-istorya-istorya, makigkuyog-kuyog sa mga makasasala, i-reject na pud na nila. Pero pag-abot ni Hesus, nakig-inom siya sa mga palahubog, nakigsaw siya pangaon sa mga tax collectors, kuyog siya sa mga prostitutes, hikap siya sa mga sanlahon, iyang gipang-ayo ang mga sanlahon. Ay man kung tutukan. Nga naman, kay ang tinuod nga kaaway, wa diha sa imong isig katao,
ang tinuod nga kaaway mao ang sala. Gilingya imong tupad. Yung nasugod karon, kuyog na ta. Sige, ina. Sugod karon, kuyog na ta. Pasabot, kuyog na ta sa panaw sa kaluwasan. Ana. Mo nang kaning Pasko na ni kanta ka na bitang wordings nga a ray of hope sa tanang kuan na mga choir sa tunang kantaha a ray of hope sa to sumpay na o nagita ng Christian hope na pagitay panultihon while there is life there is hope. Pasabot bisag unsa kang ilad sa tao naud na ginay puruhan maluwas. Mao sa na ang Ginoo di gyud mo surrender nato bisag unsa ta ka makasasala iya gitang sigihan hatag og kahigayunan hangtod Dios katapusang utong sa atong ginhawa iya yung i-offer ang iyang kaluwasan kay gihigugma ta niya. Ang iya ra yung kontra ang sala. Ang sala. Naroy kontrobersiya kayo nasa atong lungsuranon gipost na sa nas Facebook ang declaration sa atong Santo Papa nga blessingan na ang mga irregular nga mga relationships sama anang pulos laki same sex or pulos babay nga nagtipon blessingan apil na nang nagpuyo-puyo blessingan kanang mga divorcee nga nagtipon blessingan. Sugot mo ana dili. Perting gubuta na karon. Daghan kay nireklamo, daghan sang nakauyon, daghan sang nipakpak, yes. Naam gani dayo gi-post dayon making history. Kay nakabasa mo doon sa Facebook. Na dito pulos laki, upawon ang laki. Ang usa tag-asubok, batanon to. Holding hands sila, giblisingan sila sa pare. Unsa man na, maayo na ang lakang o dili? Maayo, dili di ay. Tingali o panahon pang Kristo, inyo nasanggilansang si Kristo sa krus. Nga naman, unsa man ang blessing? Ang blessing dili sakrament. Ang blessing sakramental. Ang sakramental dili makapapas sa sala. Support ra na siya sa sakrament. Ikaduhang meaning sa blessing, expression of mercy. Kana bang pagpadayag nga gikaluy-an ti ka. Pareho na ng mga apuhan, inyo mang paaminon ang inyong mga apo na ibuangon na sa ibuutan. Bless me Lord, bless you, God bless you. Mga bata din mo dool na kung na may mga buangon ana, nasa mga buutan na God bless, God bless, God bless. Ekspresyon sa kaluoy. So duha ang meaning sa blessing. Ekspresyon sa pag-support sa sakrament aron mo balaan o ekspresyon sa kaluoy aron na mabati nimo nga gikaluy-an ka sa atong Dios. Ana ha? Muna ang blessing, ang sakramento dili ihatag sa same-sex union, sa mga nagpuyo-puyo, sa mga divorcee nga wala pa gyoy ma-settled ang ilang kinabuhi o sa nagkabit-kabit, dili ihatag ang sakramentos kasal. Ang sakramentos kasal mao'y makapapas og sala nga sexual. Pero ang blessing dili makapapas. Nya nganong blessingan man sa simbahan pagpakita nga kuyog tas panaw. Para ko dinhi blessingan mo ana niya may mga buangon dinhi, niya may nagkabit-kabit dinhi. Niya may nagtipon-tipon dinhi pulos babae, pulos laki. Atong blessingan tanan. Hasta pagkalawat dili man maigos kilat kadtong nagkabit-kabit nya mo dawat og kuan makakaon man tanan. Ana nga naman kay kauban tas panaw. Ano?
Naay nangutana nako, pader, unsay barugana nimo ani? Nako galagot gyud ko aning deklarasyon na, pero namalandong ko. Pagpamalandong nako, nakahuna-huna ko sa usa nako kakaila nga dunay 4 ka anak, 2 ka lalaki ug 2 ka babae. Ang usa ka lalaki ug 2 ka babae purting buotana. Ang usa ka lalaki purtig yung adika. Mangawat pa ilang balay. Pero naaragyapon gapuyo sa ilang balay. Mukaon ragyapon sa ilang pagkaon. Mutog ragyapon. Mupahimos gyapon sa tanan nga gipahimuslan aning mga buutan. Gipangutana nako ang mama ug papa, sa inyong gibati sa inyong anak nga adik man kay na, ang tulo buutan man kayo. Sus, pader na luoy gid mi anang among anak. Giingnan gina nakong tulo nako ka anak, day dong ayaw gyud taon ninyo kontrahan ning inyong igsuon kay luoy kay siya. Mo nakada kuno uli sa ilang igsuon og sa iyang anak nga gikang ni suyop, nagsigi gid siya pangga, iyang pakanon, iyang atimanon, pero naghilak ang iyang kasing-kasing, magto ang iyang luha. Sa pagsigi niya atiman siyang anak, gato ang iyang luha. Kakuha mo? Ang simbahan ingon ana, ang Ginoo ingon ana, ang mahal nga birhen ingon ana, atimanon niya ang tanan, pero duna siya giatiman nga nagsigig kuyog sa yawa, pero adto mo pauli sa iyang sabakan. Iya gyapong atimanon, pero magto ang iyang luha. Kinsa ninyo dinhing mga ginikanan nga mosalikway sa inyong anak nga buangon? Wa gyud. No. Mao na ang atong simbahan, di mosalikway sa mga buangon, pero magto ang luha, ang kasing-kasing sa simbahan, maghilak nga magsigig atiman ninyong mga gahig ulo. Sige lang gyapong tipon-tipon, babae og lalaki, lalaki og lalaki, babae og babae, bisan pag nasayod nga wa na gitugot sa atong Ginoo. Giatiman mo apan gahilak ang atong Ginoo. Gahilak ang mahal nga birhen. Gasigi tagpahimos sa kagrasyas Ginoo, apan nagsigig kabit-kabit. Di lang gyapon kabias kabit, pero siging pangayo grasyas Ginoo, muhatag lang gyapon ang Ginoo, pero naghilak kay ang grasyas Ginoo gigamit sa pagpakasala. Da, hilom lagi mo. Sige, lingian na imong tupad. Ang di mo lingi, mga buangon. Sige, ingna. Sugod karon, di na nato pahilakon ang Ginoo. Sugod karon, din anato samaran ang simbahan. Sugod karon, magbinuotan nata. Dili mausab ang gugma sa Ginoo para natong mga buangon, para natong mga makasasala. Blessingan gyapon ta niya, pero kay di man na makapapas og sala, dawato nato ang sakramento og ipahaom nato ang atong kinabuhi aron mudawat sa sakramento. Biyaan ang sala, kay di pwedeng mudawat og sakramento nga maglunang sa sala. Mao na inig pakasal, kumpisal o sa kuha sa mga requirements aron malimpyo ka. Pero dili gani ka magpakasal, magpa-blessing ra ka, buangon ka. Ug kanang imong kabuang moabot rang panahon nga matod pa sa Ginoo, matod pa ni Kristo, lainon ang sagbot sa mga trigo. Ang sagbot banganon og itambog sa kalayo, samtang ang trigo tigomon sa kamalig. Moabot rang panahon nga guruyon ang baling ngadto sa daplin og hagpaton ang mga isda. Ang mga nindot nga isda isulod sa sudlanan, samtang ibalibag ang mga daotang isda. Kita sad kuyog tas panaw, padulong sa kaluwasan, pero matag-usa nato muatubang og hukom. Ikaw nga nagsigig daan ang sala, tuay butangana nimo ang kalayo nga way katapusan. Ikaw nga nagdumot sa sala, nya siging higugmas makasasala, bisag naghilak na ka, tuay butanganan
ang kalipay ng way katapusan. Sige, katapusang lingi. Ingna imong tupad. Gusto ko dili ka masunog. Sige, ingna. Na gusto ko dili ka masunog. Ana? Oh, sus kanindot ana. Mo na ang atong kaaway ato gyong likayan. Ang atong Ginoo ato gyong sundon og alagaran. Manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Minsaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang gugma sa Dios mulungtad hangtod sa kahangturan tungod kanatong iyang mga pinanggang mga anak. Uban ni Maria, muingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga sulod nining balaang panahon, sila nga nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan, dadon ngadto sa mas halawom nga pagpakigsuod sa Ginoo diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangatungdanan diha sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko sa pagkatao, diha sa ilang pagserbisyo sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mabdos nga mga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang mga sabakan, ang mga bata nga gipakataw karong adlawa, ug kadtong mga bata nga gisalikway, ug biktima sa mga pang-abuso, mapanalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton ug mga nagningaw tungod sa kabalaan, niining kasaulugan, mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo, nga gipakataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lenlang hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagad unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang gipakataw nga bata, mupadanag siyang kahayag nga walay pagkapalong, ngadto sa tanang matuhuon nga may halina, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyon og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pagampo, nga gituboy nga kanimo uban sa mahinulsulon ug mapaubsanon nga mga kasing-kasing, sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta niining mga gasa nga ania sa among altar. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Moana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo, ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya sa ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga magtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Labi na gyud ang kalag ni Father Henry Visitacion. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab-unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod. Sa makausapa ato karong himuon ang atong paghalad sa atong mga petitions o mga gratitudes pinaagi sa atong mga Christmas balls. Ato sang bendisyonan kining mga apadayon lang mo grimit diha. Bendisyonan kining mga nanghalad karon sa ilang petitions o mga gratitude. Langitong Amahan, ikaw ang tuburan sa tanang mga grasya nga among nadawat o gikinahanglan. Angay gayod nga kami magpasalamat kanimo kanunay. Bendisyon kining tanan nga mihalad sa ilang mga pasalamat ug hatagi sila sa kalipay o katagbawan sa kinabuhi. Dawata ang panalangin ni usab ang tanan nga mga petitions nga gipangamuyo kanimo. Hinaot nga madawat nila kini alang sa kaayuhan sa ilang kaugalingon o kalambuan sa tibuok simbahan. Amo kining gipangayo diha sa Pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
atong hatagag masipang pakpak ang nihalad sa ilang petitions and gratitude. So wala na tay halad karong gabi, mao na ni ang last kay nahurot ng atong mga balls. Ana, kompleto na sana diha. Atong hatagan usab og bendisyon ang atong nihalad sa ilang mga edad. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan o kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay o kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin, alang ni ining imong mga anak nga malipayon, o mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad o kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa ni ining tuig 2023. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayud sa kalipay, kalinaw, maing panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. Berhin sa Santos nga Rosario, Iampo kami. San Jose, Iampo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Ato usab nga pakpakan ang nihalad sa ilang mga edad. Hangtod pa ang atong pagbindisyon niini sa May or December 31. Hangtod sa New Year ang atong pagbindisyon sa ikhak. Mga pahibalo, una, ang labing dakong grasya ang atong nadawat karon mao ang kaluwasan gikan sa Ginoo. Mahitabo ra ni kung magdumot gid ta sa sala, nya higugmao nato ang mga makasasala. Salamat sa nahigugma nato og mialagad karon ang atong mga ministries tanan, labi na gyud ang atong lector, salmista, ang atong choir, ang Love of God Community Choir, ang tanan nga mihimo sa ilang formal offerings karon o pinanguluhan kini sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Leo ug Mrs. Nissan Edem and family. Masipang pakpak kanilang tanan nga mialagad nato karon. Salamat sad sa atong mga barangay officials, barangay tanods, to mga BH nga nag-atima nato dinhi, ato mga kapulisan o sa tanan nga miabag nato ang nagluto sa atong mga lugaw, nag-distribute niini, ang naglimpyo sa atong simbahan, tanan, gikan atong unang adlaw sa Misa de Gallo hangtod karon. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. Salamat sad sa namalit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG para sa pagpadayon sa atong trabaho sa kumbento, nahalina na ta og 4,971 ka slots, naapay 55,029 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Niya hangyoon ta mo padayon mo palit hangtod sa New Year, palit mo labing minus usa ka slot nga 500 pesos para sa SBF DAG. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Atong tan-awon sa makadiyot ang update sa atong kumbinto. Ay mga update nato so kada atong niaging pagpakita. Ground floor, wala pa kay tanay improvements, kay ito ata gasugod sa babaw. Mausad ang sa second floor, dili pa kayo
dako ang kalainan, kay tuwata nagsugod pa sa ibabaw. Basta po ang atong third floor, diligya po na kay siya dako og mga kausaban pa. Mao ni ang mga rooms nato sa mga pari ug sa ato mga guest buhol. Okay, salamat kayo. Ang ato sad nga CTO katong Christ Transforming Union, ang atong halin niabot na sad og 65,086 slots, ni sobra nag 1,086 slots, ni sobra sa 64,000. So atong pakpakan ang namalit niini niya padayon pamugpalit hangtod ugma katapusan natong pagpamaligya aning sitiyo kay ato ni siyang gamiton sa pagpaayo og mga balay. Niaging simana nasa tay nahuman nga 3 ka balay. So atong tan-aon ang atong nahuman. Ika-19 maunay before nya mutas ang after ana. Mauna ng after. Ika-20, mauna ang before. Mauna sana ang after. Ang atong ika-21, mauna siya ang before. Mauna sana siya ang after. So, salamat kayo. Atong pakpakan ang namalit og sitiyo. Maghimo lang unya ta og summarized nga kwintada aron makita nato og pila nalay atong ayuhonon og pila say atong kapasidad sa pag-ayo. Mga nagasto na ani tanan. Sa ato sang investment DSAP nanatay halin nga 155 ka slots, naapay 15 ka slots nga available nga tag 500,000 pesos with 25% interest. Ugma ra ni kutob, so katong gustong mo pledge, pag pledge na mo kay kun dili ini ka 26 dili na ta mo dawat og mga pledges. Sa mga pledges 147 na ang narimit, 8 na lang ka slots ang wala pa narimit nganhi nato. So pakpakan sa nato ang namalit sa DSAP. Padayon gyapon mo support sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod kay anhi dinhi ang atong official nga mga numbers, contact persons og mga accounts aron dili mo ma-scam kanilang gisunda. Naana na siya mga
78,000 na ang atong subscriber. Nya kana mo'y tanawa. Nya karong mga sunod semana ato na sang mahibaw-an pilay share nato sa YouTube. Atong niaging month of October, naka-share man ta og 141,000 ambot ka sa month of November. Nya karong December, padayon tag like, share every day aning atong content sa atong YouTube. Ang ato sang edad ko, halad ko sa ako nang gikaingon, padayon ta hangtod sa December 31 kaning ikhak. Apil na sad sa mga online parishioners. Ipadala lang ang inyong mga message sa inyong ikhak o ang inyong amount. Alang sa atong mass wedding karong sunod tuig, February, karong ra kutob nga December 31 ang atong pagpanawat sa registration. So kung naamoy gustong ipakasal sa atong mass wedding ato adayon sa opisina, pangayo mo dito sa requirements. Nya parehistro dayon before or on or before December 31. Karong gabi atong himuon ang atong vigil mass para sa Christmas alas 10 sa gabi. Nya ug moari mo dirig mga sayo-sayo aron makasaksi mo sa ato sa gyapong introduction or magamayng pasundayag sa atong pag-commemorate sa pagkatao sa atong Ginoo. Pagpalit mo daan og kandila, pero wa mo'y kandila nga mapalit, naata dinhi mga kandila sad nga baligya. Nya kinahanglan ang inyong kandila dunay panagang sato, nay ali. Magdagan mo dinhi guway ali, mapurgatorio mo. Nalang gyud dunay gyud ali ang kandila. Ug anhi mo palit sa ato nga opisina, gibutangan na nila ali kanang sangga sa to. Ana, paghimo sa niya mo ana ug naamoy personal nga mga kandila, alihi gyud. Unya, karong hapon wala tay misa sa alas 5 o alas 7 sa gabi kay diretso tas vigil. Ug mga adlaw magsugod ang atong misa sa alas 7 sa buntag. Nya Sunday Mass na hangtod alas 7 sa gabi. Nya sa Pizza 31 Domingo man na wa gyapon tay misa sa alas 5 o sa alas 7 sa hapon. Unya sa gabi diretso na sad ta sa vigil mass alas sa tong orasa alas 9. Murag alas 9:30 ba to? Natanawa diya sa atong kuan sa Paras 31. Unya ini ka 1 Sunday Mass gyapon ta sugod sa alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Wa tay alas 5 sa buntag. Maura to, kasalamat kay ninyo. Nya padayon lang og hatag sa inyong love offerings para sa upkeep sa atong parking areas o sa atong mga kaning CRs o ubang mga facilities. Salamat kay ninyo sa inyong pagtabang dinhi o sa inyong pagsigig simba sa Misa de Gallo. Manghinaot ko nga dili lang unta Misa de Gallo ang atong tambungan. Gikan gid unta karon matag Domingo manambong gitag misa hangtod gyud matapos ang tuig magkugi kita. Nya dadon kanunay ang atong mga kabataan o katawhan. Kuyog ta sa panaw pero magtinudluay ta nga ato yung dumtan ang sala bisa dita magsalig nga gihigugma ta sa simbahan og sa Ginoo kay dunay panudya, dunay separation at the end of life. Manindog na tang tanan mga buotan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Masipang pakpak sa Ginoo ug sa mahal nga Birhen Maria. Salamat.